May buntag mga kat-kat. Yes, you heard me. Kat-kat. Kung karon mga dato na mo, all-art gihapon na mga herb mo sa una. Should pa all-art yads. I believe in social mobility. We all just want a better life. Diba? Di man sa taganahan mangutan na itong mga migaog. Laysyo ka di! Karong adlaw, magkatunta How to be a Rich Kid Preschool Edition. Step 1. If rich kid ka, ma'am sir, no, kailangan na dyan kay yaya. Kanang yaya nga laysyo ha. Kanang yaya na naka-makeup palang ni sheet or ever bilan na nabasa di, squaa og now. Dapat ang imong yaya na ay uniform. Fashionista. Dapat ang uniform sa imong yaya kipalit sa Yaya Store sa BTC, Banilad Town, Conyos. Because all the Conyos live in Banilad. Sean, John, Calvin Klein, Donna Karen's fashion line, Valentino. Step 2. Kung rich kid ka, dapat ibitbit ang imong iPad sa imong yaya. iPad ha, as in Apple. Dili nang imong gipalit sa tiyanggi-tiyanggi nga squaa nga tiyanggi, dapat gipalit sa iStore. Kung padung na magtantrum sa imong alaga, ihatag na ang iPad. Yaya! Yaya! Kaya kanang iPad, gimugna na siya kay para mahilom ang mga rich kid nga mga atabs. Gets? Step 3. Lastly, rich kids don't need Siri because they have Yaya, what's bilat? Uy, don't say that! Uy, where did you learn that? Bilat? Bilat? From you! I didn't say that! Yes, Manggod! When you mean takil po kanina, you were like, ay, bilat! I didn't say bilat, I said balot! No, Manggod! Yes, manggod! Never mind. I'll just ask mommy. Ibaw, yung bilat pata. Ay, malagot, chuko, ay, malagot. There you have it, mga kitty cat cats. Mao to ang Rich Kid Preschool Starter Pack. If wala gani ka ana, dili ka rich kid, pahawa dire. Till next time, mga kitty cat cats, keep climbing!